May butag mga aksyonan. Sa makausapa, salamatan nato kanunay, atong buhay nga Diyos. Ngaway naghatag ang atong lugway sa kinabuhi, bisan sa daghang masuluran problema sa atong pagkinabuhi ng kalibutan. Nagpan, sige ng Diyos na uban ka nato kanunay. Dalay ko ng Diyos sa ulay katapusan. Ning kabutagong aksyonan, ako i-greet, ako mga kaigalaan, at lubin ako mga viewers. Salamat kanyang tanan sa inyong pagpatalingog, nagsunod sa atong mensahe alang sa atong pagkinabuhi, nagatuon kita maksyonan nga alang sayra na to, masaya na to ang balang kasulatan nga din naghatagan to giya sa pagkinabuhi ng matarong subay sa ato sa iyang kabubuton. Welcome sa mga aksyonan sa ako mga kaigalaan sa kanunay, pasalamatan nga din nagasunod sila. Ako mga subscriber, kaparentihan, tanan pa. Kauban ako ang mga literature evangelist kanadto nga din nga nagmensahe pata ban sa pag lakaw sa lain-lain mga lugar, lain-lain madapit, no? Pinagi sa mga fanatic mga Kristiyano. Di ko mo kalimtan kanunay labi na sa ako mga kauban kaniadto sa Puha Association, Makpa Association of Makpa Federation Executive Committee o ngon sabi sa Iglesia Tambakan, Iligan City. May buntag kayong tanan. Sumala sa tunandan, mga liatas kino, kampota. Among dalang panan nga Diyos Amahan, na ikaw sa trono sa grasya sa kalingitan. Lord, sa magkausap pa, labos sa tanan, salamatan ka na kanunay, nga din kitagaba kami ni Muglugway, sa pagton, sa balanon nga pulong, minsan aron maandam kami sa among pagkinabuhi. Salamat Lord sa iyong grasya o kaloy sa proteksyon, paghatag sa panalangin ng dadawa nga kaalam. Panalangin ako mga viewers, subscriber, yahay sila sa balang Espiritu Santo nga din. Madasig sila sa pagtaglingkod, sa pagtuon, sa balaan ng mga pulong. Salamat Lord sa tanan sa iyong pagkamaayo, kinitanan mo itugyan kanunay sa ngalan sa Diyos. Amen. Mga kaigsunan, nating paminaw ako mga viewer, bisan unsa ato gikuptan mga sikta usarang atong ituan mga sunan kundi ang atong bugtong nga maduluwas sa Ginoong Hesus. Busa ning kabuntagon atong dalaygon salamatan ang Dios kanunay paghatag usab sa maayong panahon. Ning kabuntagon sunan atong tunan si Ginoong Hesus ang iyang pagkinabuhi gihapon mga sunan. Ato isintro ni Ginoong Hesus mga sunan nganong gipadala siya dinhi sa kalibutan. Unsay ang mission yun, unsay ang katuyuan din sa mga katawhan mga kaigsunan. Atong tunang magsunan din sa iyang sinulat sa Juan 12 verse 47 mga kaigsunan. Dili nga kung kinsa ang magpatalinghog sa akong mga sulti ug dili magatuman niini, ako dili maghukom kaniya. Kung dili magatuman sa sulti ni Ginoong Hesus sa mga nagpatalinghog mga katawhan, no? Nagpaminaw na kanya, siya dili magahukom mga kaigsunan diya sa mga katawhan. Kung di sila maminaw, okay lang si Ginoong Hesus. Ato pala yun. Kaya ako, wala man ni aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Ang pag-ani di ay ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, gipakatao siya magsunan, pinagi sa lalang sa Espiritu. Dili pinagi sa paghukom, hukman ng kalibutan, kundi dili iyang pagaluwason mga kaigsunan. Pagaluwason niya ang mga katawan ng kalibutan. Ano magsunan? Kaya lawat kita magsunan. Kaya diri gitambog ang yuta. Ang yawa magsunan. Ningon diya sa balang kasulatan sa Revelation chapter 12, 14. Alawat ang yuta o dagat kaya diya gitambog si Satanas o ang yawa. Usa, si Ginoong Hesus nagpakatao rin magsunan ng aron siya maghataw natong kaluwasan. Luwason kita niya magsunan. Kani mga agsunan dini sa Matthew chapter 23 verse 37. Ginoong Hesus nagmensahe mga agsunan dito sa Jerusalem. Siya naging, "O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta, nga nagabato sa mga sinugo, nga kanimo sa makadaghan nangandoy ko sa pagtigom unta sa imong mga anak
maingon sa himungaan nga nagatigom siya mga piso ilalom siya mapko apan nagadumili kamo. Mga kaigsunan, gidumilian nila si Ginoong Hesus dito sa Jerusalem. Gusto ni Ginoong Hesus nga sama sa manok nga inahan nga iyang mga piso iya panahon sa ting-ulan iya yung tabunan siya para di bulunan. Mao ni ang misyon ni Ginoong Hesus. Iyang luwason mga katawhan mga kaigsunan. Numduming sunan, usa ka sugilanon mga sunan, pinagi sa balang kasulatan dinhi sa Juan chapter 8 verse 7 mga sunan diri. Sinulat ni Apostol Juan. Naging diri sa sugdan nato sa 7 mga sunan. Ug kay nagpadayon man gayud sila pag pangutana kaniya, siya mitulid og ingon kaniya, kinsa kaninyo ay sala mo'y naunang paglabay kaniya bato. Mga kisunan, usa ka babae mga kisunan, nasapnan sa mga katawan sa mga Hudiyo o Parasiyo sa akto usa ka babae nga nanapaw mga kisunan. Ang tradisyon sa unang panahon siya, kung masapnan na batuhon, ilang patyo pagbatuhon, ilang dala kadto kang Ginoong Hesus mong diri magingon sa dos ato basahon nga aksyonan sa Juan chapter 8 verse 2 dinhi. Ug sa pagkadlawon siya miadto sa nausab sa templo ug ang tanang tawo nangadto kaniya ug siya milingkod ug iyang ipanudluan sila ug ngadto kaniya na nagdala sa mga eskriba ug mga parisyo ang usa ka babae nga hingabtan nga nanapaw. Ilang gidala kang Ginoong Hesus mga aksyonan katong nanapaw nga babae. Usa mangingon si Ginoong Hesus. Ukay, nagpadayon man gayud sila sa pagpangutana kaniya, siya matulid ug mingon kaniya, kinsa kaninyo walay sala, mo'y punaha ug labay kaniya bato. Mingon si Ginoong Hesus, kinsa kadto kaninyo walay mga sala, kay nagunit og bato, mo'y punaha paglabay bato. Verse 8 diri mingon. Unya miusab siya pagtikubo ug mipadayon pagsulat sa yuta sa iyang tudlo apan sa pagganog nila nini sila na mahawa nga tinagsa sukad sa labing tigulang ug si Jesus mo na lamang hebilin uban sa babae nga nagtindog siyang atubangan. Wala madayon paglabay sa mga tao sa ilang kuptan nga bato ngadto sa babae nga sapnon na napaw mga aksyon kay ilagay yung patyon apan mingon si Jesus kinsa kanyong walay sala mo'y muuna paglabay og bato. Siguro kay ingon lang ko makasala mo sab kami. Ilan nang gibutak ang bato og nanlakaw sila. Diri man siya, diri ang punto sa verse 10. Si Ginoong Hesus mingon siya. Unya mitulid si Jesus og ingon kaniya, babae, hain na sila. Babae, hain na sila. Wala ba'y muhukom kanimo og silot? Gignan ni Ginoong Hesus ang babae, wala ba'y maghukom nimo og silot? Verse 11. Siya mitubag, wala senyor. Ug si Jesus mingon kaniya, dili usab akong hukom kanimo silot, lakaw ug ayo na pagpagsala. Mga kaigsunan, dinis kalibutan si Ginoong Hesus mga kaigsunan, nagpakatao, nagantos sa iyang kinabuhi tungod alang sa atong kaluwasan mga kaigsunan. Dili pag-ani niya nga aron hukban kita sa silot diri sa kalibutan, kundi i-rescue ta ni mga kaigsunan. Usa naigon siya diri, dili usab ako maghukom kanimo og silot, lumagaw ka. O unsay saad sa unsay tugon ni Ginoong Hesus ngadto sa babae. Unsay gina, ayaw na pagpakasala. Gingnan niya babae katong nananapaw, ayaw na pagpakasala. Kung wala si Ginoong Hesus niya atong tungura mo sinan, sigurado patay siya sa mga parisyo, mga Hudiyo, kaya andam na bato nga batuhon siya magsinan. Apan ingon si Ginoong Hesus, kinsa man kanyo wala sala. Mga kasunan, ang misyon ni Ginoong Hesus aron sa pagluwas sa mga katawan. Gani si Ginoong Hesus nibisita siya dito sa balay ni Sikyo. Unya nagbabot mga kaigsunan, ang mga parisyo mga kaigsunan ug ang ban mga katawhan nagbagubot ngano nakigsalo ngano ni ana si Ginoong Hesus sa balay ni Sikyo nga maningil og buhis mga kaigsunan. Kato pa kurakot kayo ni si Sikyo siguro sila pagtanaw. Usa mingon si Ginoong Hesus, wala ako manhi diri aron sa
silot kundi ni ani ako sa verse 10 dirim kay ang anak sa tao mihani sa pagpangita sa pagluwas sa nawala. Sa pagluwas sa nawala. Itang tanan ang nawala magsulan usa Ginoong Hesus niya ni aron pagluwas kanatong tanan. Sadya namatay siya sa krus, naglansang sa krus ingon siya. Natapos na. Sa ato pa natapos na ang iyang mission magsulan sa Kalbaryo sa krus, sa paglansang sa krus. Mo yung mission magsulan aron sa pagluwas kanatong magsulan. Usa ning kamuntagon, daghang salamat pinaagi ni Ginoong Hesus nga giluwas kita, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. God bless you kaniyong tanan. May buntag.